So mo to ni palit ko og PC para mo na to og net. I'm gonna show you how to make a net. So, ang atong gimo, i-cut na to siya o 1 meter ang PC. Tapos ito nga ano yan? Para iha to siya. So, ang atong gibuhat, nag-cut ta og 1 meter 1 meter nga PC, tapos itagbo na itong isig katumoy, ato siyang gitunga, tapos ato siyang ikot dire sa kawayan nga atong butang. Kani siya kuan ka buok, 12. Nagaba kog 12 ka buok ani, tapos ibutan ako sa kawayan, unom ka buok, unom si sa kawayan. Kawayan ang gamit, pwede po siya PC gamiton. Wala mo ko PC, so kawayan lang ang gamit. Wala na siya pag butang. Kani siya. Right. Kani mura siya itagbo, isulod ka rin. Iana rin mo siya. Iana rin mo siya. Tapos, kailangan na dayan siya. Ana siya. Ana ang niyang forma. Dere. So, 12, unom-unom sa kawayan. Linya. Tapos, ito ipakita kung saan na ito pag tagbo-tagbo pag ikisikis na dahil ha. Moto muna ako siyang taod sa kawayan. Tara. Ano yung forma niya. So, at-bang ako siya. At-bang ako siya o taod. Karon, kitang tamo kung saan pag di mo na atong magkikisikis na siya magdayamon-dayamon. Kaya na dyan guys. Ulit lang. Ano siya? Sukod na taog na sa kadangaw. Sa kadangaw or hindi ba makaputol sa kadangaw? Nakataw ba? Awan mo siya. Pagdagko ang bangag. Ikan sa taas, padlong sa ubos. Dagko, din hantod magkagamay. Ikan sa taas na po ang bangag. Po siya. Antod nga magkagamay sa ubos. Ako siya nasibo ko actually kani siya sayon na siya kaning isa kani pag galing isa pud ka kuan mo na siya itagbo nimo kaning isa katapad niya ano na siya magsukod ka kung unsa ka gusto ang kataas nimo kan sa ubos sa kataas kaya magdepende na siya kung unsa kataas unsa pud kadako sa bangag gining matagbo na siya. So kung ana siya tagbo na siya diha kani pod ang isa itagbo pud mo siya sa pitas pag ana na siya ana kaya ba tapos ibugkos sa rin mo na siya tali na rin mo na siya diya typical nga tali kung tali nga ana itagbo rin mo siya mukha para dili ko maglisod gamit na lang danan sa kataas sa first na kayo mo.
Taon na lang nila. Taon na to niya, taon na to. Itaod na nato, itaod na nato. Taod na nato. Itong ring. Madili matikanog na shot, madili. Na shot o wala, basta kaway net. Mga na to. Okay? Oh yeah. Very good. Balong works. Balong works, man. Berbeda.